So atong video karon guys, manguha ta og itlog sa ato ang mga cage free nga mga manok. Ikaduha, mo share ko ninyo og tips, usa ka tips pero with caution eh. Tanawan ninyo ato ang video. Nanap to sa atong manokan no, maayong adlaw natong tanan sa ato ang mga kuan diha, gwapo o gwapa nga mga subscribers. No? So mangulik ta tag itlog no. Usual na tong buhat kada ari na to sa manokan. Na sila sud guys ato ang mga kuan egg layer machine na to kay grabe ka init sa gawas. Ang temperature diri sa sud kay 30 no. 30 degrees. Dara. So putanawon pud tamoron guys na ko i-share ninyo nga tips no. Pero kuan ni siya with caution no. Tanawan ninyo taod-taod after ta mangulik taog kanang itlogs. Nest box number 1 na ay tulo, mao ning paborito nila. Shout out ang Catherine Aqua no. Ang classmate pag high school, mo-avail siya sa toang cage free. Mao ni dayang atoang mga manok cage free gani sila. Na dito ang uban makagawas. Then diari pud duha. Kay nakakuha na pud may ganinang buntagod og itlog, gamay na lang among collection karon. Hay. Padiari nay usa. So share ko ninyo tips unya no. Pero with caution ni siya. Napa. Bye. Tanawa lang ninyo until the end para makahibaw mo. Ang uban siguro kahibaw na ani nga tips no, kay labi na tong mga karaan nga mga farmer no nato. Shout out ninyo dayto tanan. Kolekta tag itlog. Ato pong shout out taron guys no. Nato yung mga subscribers nato nga nagpa-shout out. Ug atong mga followers pod no. Sa Facebook page na to, H3J Happy Backyard Farm, dara atong egg collection. Gamay ra na 15 ra guro ni or nilapas na. Kay nakakuha na si auntie ganina og mga eggs. So mao ni ang akong i-share ninyo nga tips no, nga with caution. Torch para sa ato ang disinfection dire no. Pwede ni siya pero ampingan lang ninyo. Karon ni nako gi-share, na-apply na ni nako siya dire sa among manukan. Mana mabantay mo nga murag na sunog-sunog akong mga nest box. So inyo running i-apply dire. For example, ana, ay mo kabalaka dire sa tipase kay kontrola lang ninyo nga di pod masunog. Muna with caution atong video karon. Mao na ni siya. Hinaya lang ninyo. Palit mo ani, mapalit ra ni sa mga Shopee online. Pwede po ninyo mapalit sa Mr. DIY. Ano lang paggamit? Sample ka ni, oh. Naala ninyo. No? Kita ba ninyo? Naalang. Apila ni ang ilahang kanang nesting, no? Kay ukaya sa nest box. Naalang. Nakabantay mo na nanggawas mga mananap. Bunhok ani patay. Pwede po ni sa beddings sa ilaw. Careful lang mo nga dili mo baga no. Ara kabantay mo ni nga tagak na namatay. Mga mananap ani. Mao ni ang ako ang gi testingan dire sa manukan. Dugay mahurot ang usa ka butane guys. No? So di na lang ta mo patan-awon tanan kay daghan na kayo. Yung ane sa nest box no. Then patan-awon tanawa di ba dili siya masunog. Ang pingi lang gyud ninyo daghan iti ani ay. Gani kwaon ni siya, dili ni maayo kwaon gyud ni. Padong pa man ko manglimpyo god. Gipakita lang nako, gidemo lang ta mo nya.
dire patanawon ta mo sa iyahang dire sa kaning substrate kanang kuan nato tipasi sa ubos ana lang. Awa kabantay mo. Dili ra man siya masunog. Maso-aso ra siya. Nindot unta tog naidakoan eh. Comment down below kung nag-ingon ani pud mo sa inyohang manukan, no? Okay ni siya kanang inagmay lang siguro, no? Pero kung dinagha na gyud, kinahanglan kag manpower. Og ingon ani, barato ra man eh. Pwede ninyo apply. O, dari pa do. Na lang. Dab-dab. Dari kay paborito ni nila. So, mao na akong tips nga i-share ninyo. Pwede ninyo testingan sa inyo ha. Inyo ha mga manokes. With caution lang guys ha. Usbon ako with caution. Kay kuyaw ni kay kayo. Makasunog ni siya. Bantayan lang ninyo. Kani ang kong butane, diri sa kaning akop, di ni kahurot. Bisag apil ang kuan, ang kanang ihang sa ubos gani. Nanimahong balhibo. Naukay-ukayan ninyo para kuan ang uban sa ilawom. Mist box. Kaya daghan ay mga bakterya, patay ang bakterya ni tanan. Nakakita pag kuan sa gawas guys, nakita na ko sila nga magingon ani. Nang gawas ang kuan kanang mga unsa nang itom nga kuan. So nakita ko sa gawasan akong gitistingan diri sa kuan, manukan. Work it siya. Ana ba? Bisag kuan lang ko once a month, no? Para di ka build up ang bakterya. Kay ang natural good, ang kaning init good sa gawas, naturally makapatay gini sa bakterya. Man ang pinaka the best disinfection based sa akong research o sa akong experience dere. Muna mas nindot ang free range. Kay makagawa sila, mamatay ang bakterya kung ato sila mangiti sa kuan gawas to. Ani lang. So pwede ninyo apply guys. Comment below kung kinsay nakasuway may nga ingon ani nga pamaagi para mag-disinfect sa ilahang coop. Comment daw sa ubos. No, simple ra kaayo sa kabutane. Sa kabutane, daghan pa kanig sod gani. Then kani, but init kayo. Kaning torch nga barato ra po ni siya. So daghang salamat kung na-enjoy mo ani nga video. So before ta mo kuan, mo end mang shout out ta, no? Atong i-shout out ato ang mga followers o atong mga subscribers. Ang ato apong kuan di ay guys, Facebook ni daghan na pod ang atong followers didto. Niabot na og 1,000, no? Daghan salamat ninyo. So shout out na to si Ninita Suga watching from Japan. Shout out Ma'am Ninita, no? Gikan siya sa Davao Oriental, no? Atong subscriber sa YouTube. Thank you ma'am ha sa pagsigig tanaw sa ato ang mga video. Then si Frinsky TV Bulay og gihahak ba yan Frinsky TV Bulay og vlog. Klaro kaning Bisaya kang dako. 3611 watching from Saudi Arabia. Amping dia sir. Ma'am Ninita, amping po sa Japan, no? Mga OFW na to nga mga subscriber. Then Warren Ornopia watching from Cebu City. Kuha niya ko po nimo anang imong pulit. Oh, naanatay coming po sir, no? Kaya na sold out naman to ang first na to nga kuan. Third na to nga batch, no? Tanawa lang ninyo ang atong mga video kay naabot ng ato ang mga piso, no?
Then shout out na ko no si PSSG Christian Curry de la Cruz no from Gihulngan City. Nikuha ni nato siya OHN sir. Thank you sa pagsalig sir ha. Napadadaan nato ni siya OHN with akong gipakapinan og cup. No? So kana lang sa ang ato ang ipang shout out no og sa tanang mga subscriber og follower nato. Shout out ninyo tanan, amping mo og happy farming nato.